karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Manila. Yes. Gidati ka din eh. Nganong dili man malihok ang akong tuong bukton. Um, Jo. Unsay nahitabo sa akong bukton? Naunsa akong bukton? Mateo. Ayaw ba panik? Okay na na. Unsay okay? Niya ka sa the best nga ospital sa Pilipinas. The best nga medical team ang nag-handle ni mo karon. Di na ko itago ni mo ang nga dako gid ang damage sa imong bukton. Saon nga nagpakahiro makadako gud. Limot ka. Nga mahagbungan unta ko sa steel bar pero imo kong gikaviran. Paglinok. Sunod adlaw tauran ka o titanium implant sa imong bukton. Mo undergo ka og surgery. Pero ay kadlok. Niyar ko, Jo. Ikaw. Wara ka maunsa? May mga bunog pero padong nagkaayo. Ang kahigayunan gid ang nangitag paagi no nga dili mahinayon ang kasal. Oh. Nailaing plano ang Ginoo. Jo. Di lang ako natabagis ko na. Okay. Focus lang ako na tayo ni. Si Mon. Ako sa tubago na. Sige. Hello, bro. Diba sakto man ko, Lord? Milain kang plano. Kaya wa man nimo ipadayon ang kasal tungod sa linog. Sa tinuod lang, Lord. Nagpasalamat ba ako? Kaya dili magkuandam. Pero, sa laing bahin, sad. Murag nag-uulsat ko. Aambot nga, no? Di ka makatusa. Oh. Pero karon lang yun. Naka-close og $1 million deal si Gisa. Impressive, di ba? Yeah. Good. Nya. Di lang mo i-congratulate. Mo na imong trabaho. I-notify ang finance. Throw her a party. Tagay sig bonus. Yes. Pero, Bye. Big deal ba good kung makaklose yung deal? Iya pag yung gitawag na ko. Pagka. Dugay na ko? Dili man. Pero, Pero unsa man? naamong ko'y nurse ni Sod. Unya? Tinagalog man. Naglisod kag istorya? Oo. Gahi kay kong dila, gud. Ako masagani. Pero nakatubag naman hinoon ko siyang pangutana. Pero lain na, uy. Bati kay kong Tagalog. Unya, unsa man? Sa gusto ni mo bubalhin tag ospital? Ato ta sa Japan or sa Korea? Na, samot. Ug manay ang surgery, Lola. Iampo ko la. Ay, hagbay ra kong inabu ay, oy. Di na ko ninyo kinahanglan pang ingnon. Nasuko ka, Lola? Yabag. Ano masuko man ko? Gusto man gani kong muanha.
Be, hangyo ang ospital, Mateo, nga mubantay ko ni Jo. Bawal na lagi mo bantay ang senior, Lola. Gawas pa gyud la. Magtinagalog man ka diri. Kay bakit man di ay? Ah, Nagtuo mong dili ako makapagsalitang ugat. Lula gyud eh. Kasi aw gyud mo la. Lola, di lagi pwede ang senior. Puyo na lang ka diha, okay? Ay, okay, sige. Sige. Magpuyo lang ko dire. Unya, unsa man tong kasal? Kanus aman to ipadayon? Oh. Niya payo sa katambal. Tubig. Uy. Okay. Natukan ko. Yeah, easy. Okay na. Gusto ka mahintag balik? Musandig lang ko. Pwede na ka masandig sa kundugan. Gusto ka? Oh. Joke na to eh. Kadita. Okay. Pero wait na. Dubliho na to ang unlan nga imong sadigan. Okay. Sandig na. Hinay lang. Ganahan ka mo kaunog prutas? Taod-taod lang. Okay. Dito lang lingkod oh. Sa couch. Unsa man ti kapag bantay kung adto ko sa layo? Layo day na. Basta all man eh. Nira si mong kilid. Pwede dili lang ka diha. Ngano man? Lainan ko. Ngano naitan pa ka? Basta. Jo, inumdumi ha. Kung wa pa maglinog, kasal na unta ta. Honeymoon days na unta nato ron. Oh. Nakalimot ka. Sula. Gawas pa na. Di ko pwedeng magpabaya ni mo. Imo ko kong save. Wara to eh. Ha? O si wa to? Hapit maputulon yung bukton tungod na ako. Nya, wa to? Oh. Panita na taga. Ha? Panita na taga prutas. Ano sa mo gusto? Orange? Saging? Apple? Grapes. Okay. No need ng panitan. Oh. Here. Nga. Ako ra. Di na kalihok ang imong bukton. Ang usaraman. Nga. Tamis na? Usa pa? Usa pa? Kibaw ba ka? Nindot o porma yung mga lips. Uy, sorry. Sorry. Tubig. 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 Here, Nira. Hini lang. Sorry, good. Sorry na. Sorry, Jo. Sorry, good kayo. Askang. Abi na kong emergency kay gipanahig ko ni mo ng orasa. Pwede na magkita ni mo nga isulti na ako sa phone. Need ko personal nga ka-istorya, bro. Ato dito sa cafe sa Atbang, oh. Tinhilagot ta. Aron na dayon kun manginahanglan si Jo na ara ko. Oh. Pero, honestly bro, gusto kong mubuhab mo ka ng sitaw gani ha? Kanang mubahakak, okay? Gusto kong mubahakak. Pero di man pwede kay hospital man eh. Muagi kay lang ko. Buang nga bitaw na ako, bro. Di mo ginunta to na ako ang isulti. Oh, yun. Angay to nimo isulti sa inyong honeymoon bed. Huh? Honeymoon bed. Okay? Dili sa hospital bed. Cute magud kayo siyang tanaw nga nagkaon sa grapes. Indot kay tanaw na yung lips. O kakanon sa lang takan niya. Unsa no? Ayawan na, bro. Gusto ka mo kilaw. Kilo. Unsa ayaw? Ha? Sayo pagod ko? Ay. Asula sa slinog, eh. Bro, timing man. Yun anak kagamanan si Gisa, bro. Gisa ko na.
Ha? Di ba? Gipadubol pa nimo ang security sa inyo ha. Untang kasal. No? Para panagana sa posibleng buhaton ni Jessa. Unya, nahitabo ang linog. Wata ka panagang. Ingon na nakagamana si Jessa. Jessa gula. Ako bugal-bugal, bro. Kabagaw na. Hello? Hello, Mon. Si Jessa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!